There is an old adage that says, it is better to walk alone than with a crowd going in the wrong direction. Mas maayo pa kuno nga mulakaw ta nga mag-inosara kaysa mulakaw ta uban ang daghan padulong sa sayop nga dalan. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Matthew, chapter 7, verses 6, 12 to 14. Si Jesus nagtudlo kanato sa pagsubay sa sigpit nga dalan, dili sa luag. Sa kinabuhi di ay, adunay duha ka klase sa dalan nga atong pilian. Ang usa, luag ug lapad, wide and easy road. Ug ang usa, sigpit ug lisod, narrow and difficult road. Mga igsoon, kinaiya sa daghan kanato nga magpakasayon, dili ganahan nga maglisod-lisod. Mao nga daghan gyud ang mopili sa luag ug lapad nga dalan. Pero angay tang magbantay nga no, tungod kay kining dalan nga luag ug sayon, matud pa ni Jesus, magdala ka nato sa kangit-ngit ug sa kamatayon. Ang luag ug lapad nga dalan, mga igsuon, mao ang kinabuhi nga way kaakuhan, way responsibilidad. Kinabuhi nga walay balaod ug patakaran nga sundon. Kanunay nga lingaw-lingaw, sigilag luling hayaw. Kinabuhi nga puno sa bisyo, way disiplina. Daghang tao ang mupili ni ini. Ug abi ninyo, sumala sa daghang kasinatian. Ang kinabuhi nga sama ni ini, matapos nga walay kahulugan, walay hinungdan. Sa laing bahin, ang sigpit nga dalan, mao ni ang kinabuhi sa pagpugong o pagdisiplina sa ugalingon. Kinabuhi nga dunay self-control. Kinabuhi sa pagsubay sa mga balaod nga moral. Kinabuhi sa pagsimba o pagampo. Kinabuhi sa pagpaningkamot o pagtrabaho. Kinabuhi sa pagpangalagad o pagpangserbisyo. Mga igsoon, kini ang dalan nga gisubay ni Kristo ug buot sad niya nga ato nga sundon ug subayon. Mabitaw nga siya nag-ingon, whoever wants to be my disciple must deny himself, carry his cross, and follow me. Matthew 16, verse 24. Para kang Kristo, mga igsoon, ang sigpit nga dalan o huot nga pultahan, agianan, may magdala nato sa kamatuuran o sa kinabuhi. O base sa daghang kasinatian sa tao, ang kinabuhi nga sama ni ini, adunay nindot nga kapaingnan o puno sa kahulugan. Abi ninyo mga igsoon niya itong batan-on pa ko, taghantag gustong buhaton, niya di taganahan nga pugnan ta, di ta gusto nga bawalan ta, maibog ko nga mutanaw sa uban sa among mga barkada, mga silingan, kay kanang di bitaw sila badlungon. Mahimo silang maglaag o magabi eh. Sayo silang nagsugod o inom-inom. Murabag ka nang libre sila sa ilang kinabuhi. Maibog ko. Kay ang akong inahan, o mangkoy amahan, sayo manawala akong amahan, akong inahan, kamaugit siya magdisiplina na mo. Di miniya pasagdan, ug di sad miniya patuyangan sa among gusto. Maibog ko, pero milabay ang mga katuigan, karon ako na-appreciate ang gibuhat sa among inahan. Nakatunta sa pagpuyo o ginabuhi nga may disiplina, may kaakuhan, o nagbunga o daghang kaayuhan. Salamat sa ginikanan nga
nagpakabana. Mao nga kinitingan ni usa ka bililhon nga leksyon sa mga ginikanan nga naa dinha. Ayaw ninyo patuyangi ang inyong mga anak. Kay luoy sila ang ipasubay ninyo ang dalan nga sigpit. Kanang dili sa yon. Tuloy ang inyong mga anak nga mo pasan og mga kaakuhan sa kinabuhi. Magsakripisyo kay magbunga og kaayuhan kana. Og mga igsuon kini dili lang sa pagpadako og mga anak. Bisan sa atong pag-atiman og pagdumala sa atong kinabuhi nga personal. Kinabuhi nga espirituhanon. Kinahanglan ta kamaog yun nga magpugong, kamao ta magdisiplina sa atong kaugalingon, kamao sa tanga magsakripisyo. Kining pagsakripisyo nga atong pagabuhaton, magbunga man og maayo sa atong kinabuhi sa espiritu og sa atong kinabuhi uban sa Ginoo. Magigsuon, we always remember this. It is better to walk alone than with a crowd going in the wrong direction.